niining kalibutan nga gisanapan karon sa krisis, niining kalibutan nga gihasol sa daghan kayong gubat, kagubot o katalagman, daghan kay mga tao nga bati na kaignaw, lingi ay muntupad. Pangutan ay natanaw ni mo sa kong naong guwapo o guwapa o bati. Nya purting paningkamot sa mga tao nga munindot gyud ang naong. Siging discovery anang panindot sa naong, colors buhok, kis-kis kilay, mga tato na puno na tato ang mga lawas mga tao. Sigig yung paningkamot nga munindot ang naong. Pamutang ang mga arios, ang dunggan sa babay, ngabot ng aring arios, tindaghana, pangawit, bisan asa ng mga kwintas-kwintas, apil ng tiil, butangan pag, ng mga angklit, o. Haron lang gyud, munindot, pero nag-anam gyud kabati. Bisan kay Dias Kaminyoon, wag yun mag-anam o kanindot, eh, daghang yung na nagbuwag karon. Nga naman, bati na kaignaong ang iyang giminyuan. Yan sa may hinungdanan eh. Hibaw mo, kay wata mo sunod ni Kristo. Si Kristo nag-anam kaduol ang iyang kamatayon, ni sanag hinoon ang iyang naong, minindot na hinog maayong. Si Esteban, ang atong unang martir, sa dihang gibato siya, nakita sa mga nagbato niya nga mihayag ang iyang naong murag anghel. Si St. Francis of Assisi nihayag sang naong. Si Mother Teresa of Calcutta nihayag ang naong. Nag-anam og katiguang si Mother Teresa, nag-anam na ginhinoon kadaghan ang mga taong mangandoy makakita niya o mukuyog niya. Kamo mga asawang nag-anam nagkatiguang, nag-anam na bag kanindot inyong naong? Ni anam bag kasuod ang inyong bana ninyo o ni anam og distansya? Naosan mong mga bana, no? Mauna, ngano man, nganong si Jesus nagkaduol na noon siyang mamatay, ninindot naman ang naong, nagkatiguang ang mga santos sama ni St. John Paul II, bisag agas ng laway, kurog-kurog ng kamot, millions of people lang yapon ang mga andoy nga mutambong sa iyang misa, bisan asa siya muadto nga nasod. Nga naman, tungod kay, pero akong bana-bana, kining gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga niingon siya, gibuntog niya ang gahom sa kamatayon og pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Kining mga tawhana ang akong gisgutan, gikan ni Jesus ni Maria hangtod sa mga santos, gibuntog nila ang gahom sa kamatayon. Unsa may gahom sa kamatayon, mga igsoon? Una, tagaantag kahadlok. Hadlok kontas kamatayon. Igsunod ana, saman, maguulta tungod sa kamatayon. Ikatulo, madugta ta, makalabira ta tungod sa kamatayon. Kisa may ganahan ana, di ba? Ngilingi ay muntupad. Na gusto kang makalabira? Sige, nangutan ako no. Kanang wa mulingi, hapit na na makalabira. Unya, tungod aning atong kahadlok sa kamatayon, diha dapita nabati ang atong kinabuhi. Muna, ang gusto ni Kristo, buntogo nato ang kamatayon sama niya. Wag tanga ng kahadlok sa kamatayon. Kaya ba? Dili. Kinsa dinhi ang din agyon mahadlok mamatay. Kamot. O, to ay ni isaw sa kabuok. Ang tupad ana, pangutan ana siya, na okay ranimog mamatay imong anak.
Okay ra gyud. Okay ra nimo masunog imong balay. Okay ra gyud. Okay ra nimo mas stage 4 cancer ka. Okay ra gyud. Ha kana, congratulations. Pero nay uban eh, di na kumahadlok mamatay. Sao niya, o mamatay imong anak nga graduating sa college. Simbako, simbako. Ah, hadlok di ay. Mao na, ayaw kahadlok sa kamatayon. Buntuga. Ya, unsa may una giyong buhaton aron mabuntog ng kahadlok sa kamatayon. Matod pas tubag na to sa Salmo. O Ginoo, kaluyi kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ibutang ang imong pagsalig, ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, mo'y nagbuhat sa tanan, walay sinugdanan o walay katapusan. Ni aniya ang tanang gahom o himaya, o ang Ginoo dili mamatay. So kanang tanan nga mamatay or matapos, ayaw gyog salig. Kanang imong tupad, mamatay na, dili. Ayaw salig, ana. Kanang imong balay, sakyanan o yuta, matapos na, dili. Ayaw salig, diha. Kanang imong kwarta, matapos na, dili. Mahurot, tapos gyapon na. Kanang imong naong, mamatay na, dili. Ayaw salig, ana. So tanan, tanan nga matapos, tanan nga mamatay, ayaw saligi. Usara gyay saliganan nga di mamatay ang Ginoo. Muna kamong mga bana, ayaw na mugsalig anang inyong asawa. Kamong mga asawa, ayaw na mugsalig anang inyong bana. Kamong mga anak, ayaw mugsalig anang inyong ginikanan. Kamong mga ginikanan, ayaw mugsalig anang inyong mga anak. Ngano man, kay mamatay ra na. Anytime. Way siguro, karong taod-taod. Moto, nahadlok ang mga apostoles, kay sige maghisgot si Kristos yang kamatayon. Ah, nahadlok. Yan siya, tanawa ragod ninyo. Mamatay bagod ko. Maoni mahitabo na ko, inigabot na anang kamatayon. Hanay uban ninyo diha, makita man diri nang ato nagana. Unsa man na siya? Paila na na nga padong nas kamatayon. Kana bang di na ka maminaw kung naay musulti nimo? Niingon ra ba sa atong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya, nya gasige na magagtugtog, mura kag nagpractice nagpatay-patay. Anya ayaw na saligi katuog magayon ang naglingkod unsa ra kang musalig ka na. Ikaduha, biyai ang tanan. Biyai gyud sunod sa Ginoo. Muna sa unang pagbasa, si Abraham sa edad nga 75 way anak, giingnas Ginoo, biyai ning imong nasod, sunod nako kay padtuod ti ka sa yuta nga akong giandam para nimo. Nibiya si Abraham, way daghang kawili. Mituo siya nga ang Ginoo ra gyud sundon, biyae ginatanan. Saban, andam na ba mo mo biya? Uy, andam dili. Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, biyaan na tika. Sige, ing na. Ano yung tupad ba? Biyaan na tika. Niya, may ingon sa nasya. Lupad itong animala. Ayaw biya. Tungod kay gusto kang mubiya. Mubiya ka kay gisugo kas Ginoo. Mao na isakto. Ang kuyaw kung mubiya ka kay gisugo kas kwarta. Daghan kay karong ni abroad. Sorry ha, kamong nas abroad. Dako ra ba kay mog napalit nga slots? Daghan ninyo, sorry to say, ni abroad kay gisugo sa kwarta, wa suguas Ginoo. Ito. Bisag sakit pader, muadto ko sa abroad.
para lang doon ako'y makitaan na para sa kaugmaon sa akong mga anak. Kay dinhi padre, lisod kaayo ang pagpanrabaho, gamay kay sweldo. Ana. Muna ang gasugo ni mo dito, kwarta, patay ka diha, mas stress ka, magkagubot pag yun imong kinabuhi, kay nakasintro mas kwarta. Kanang gisugo kas Ginoo? Nay mo ingon ako padre, unsa na ko pagsigurong gisugo kas Ginoo nga mo abroad ko? Nako kanang ang imong pag-adto dili aron mangwarta, dili kabalaka, worries ba? Worries kabalaka sa kaugmaon sa imong pamilya kung dili niadto ka kay gisugo kas Ginoo pagpangalagad. Sa may imong profession, nurse, wa bay ospital din hing siya, naa. Naku, why masakiton? Siya, porting daghana. Naku, ay, nag-abroad, di rin na. Ay na. Ay, ato mga ospital di rin eh. Usa ka nurse, nag-atiman og tag-20 ngadto 30 kabuok masakiton. Dito sa Amerika, usa ka nurse, usa ka pasyente. Dinhi, usa ka nurse, 20 ngadto 30 ka pasyente. Labi na gid sa ato mga sad to say, sa atong public hospitals. Arang-arang ang jotay ang private kay 5 to 10 patients ra. Pero adto ka sa public, ang uban doon, iksaha na lagbayod si Sik. Oh, imna na. Ma'am, akong pasyente. Ay, unya na, unya. Unya. Ito naman ito, malakong lihatag dito. Ana, yung tao na mga doctors, di nakaraon sa pasyente. Ang pasyente, 24 hours, gasigig agas ang dugo. Gipahigda lang sa kilid sa sidewalk. Kay wap ay doktor nga mo abot. Nabangga in tao sa balhabal. Ya. Ang sama na, call for service. Ya. Ilom lagi mo. Ang resulta, pari mo'y tawgon, pari, siging badli sa agtang ana nga rin lana, igbiya, pidok ng ginhawa. Ang pari, wa mo tambal, siging tiwas, matiwas unta ka, matiwas unta ka, matiwas. Adi, di sana mo yung isulti ay, maluwas unta ka, dili, matiwas. Sipiat na, sipiat akong otok, no? Kalimot ko. Maluwas unta ka pinaagi ni ining Santos nga paghilog mo na sulti na mo. Unsaon wa naman maatiman kaayo di tiwason. Onang eh mahog man siya ang murag katawanan pero tungod man gunis atong kabalaka wa na hinon ma-focus ang atong kuan atong paggamit ba sa gihatag sa Ginoo. Muna, si Kristo, giunsa niya pagbuntog ang kamatayon, iyang gibiyaan ang tanan, aron musunod sa kabubuton sa Dios. Si Maria mausad. Nga ikatulo, diri sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, muambita sa mga pag-antos ni Kristo. Kanabitang ang imong ambisyon, makaambit ka sa pag-antos ni Kristo. Lingaw kay kaana, wala gyud kay stress ana. Kanabita ang imong bana mangabit, nya maingon day ka kani makaambit na sad ko sa pag-antos ni Kristo. Ay iniguli na niya siya, ni aran nagpaambit na ko ni Kristo ay. Oh, dili pay kay ka, salamat Ginoo nakabana kog hingabit. Di ba? Magpasalamat na ka kay nganuman. Nihatag siya ni mong kahigayunan na makaambit kas pag-antos ni Kristo. Kay mauman dahil na ang atong tumong. Maubitaw karon Lenten season, sigitag handom sa pag-antos ni Kristo. Magsigitag Way of the Cross, inigkakuan, inigka Bernis Santo, ay nakanakada Bernis. Aron makaambit na ba atong mapamalandungan o kung saon pag-ambit diha sa mga istasyon sa kasakit ni Kristo, Stations of the Cross. Kambit ang tatagikan sa iyang pagkatao, hangtod sa iyang pagkamatay. Ana, ngilingi ay mong tupad, o nagduka kablita. Naganahan kang makantos. Sige na.
Lingi aba imong tupad ina ganahan ka magantos. Nya mulingi din na nimo kay imo munang asawa, dugay na, dugay na. Ay kablit-kablit dia. Kamong mga ginikanan, paglipay mo kun ang inyo mga anak mahimong tapulan. Addicts computer, bugo pagyog kaayo. Dagko pagyog kay kaon. Paglipay mo, ingna kani moy anak makapad duol gid nakos Ginoo. Ay mo pagsigig yaw-yaw sig pangasaba kay kana opportunity na nga mabuntog nimo ang kamatayon. No. Kanang inyong buhok nga niuba na ayaw pa kulore. Aron kada nimo tan-aw sa amin mag-antos ka. Kay mao nay makapahimo nimong suod ni Kristo nga nag-antos para nimo. Kanang imong kilay nga nagkanipis na ni katag pagyon ayaw kiskisi aron kada nimo panamin mag-antos ka. At sa imong naong mismo, naa na ang imong kahiusa ni Kristo nga nag-antos o ang naong dili na hitsurag tao kay napuno sa mga samad, latigo o tamparos. Hilom lagi mo. Huwag na ay ibaligyang slat, paglipay kay mag-antos kagpalit. Unsaon man pag-antos og palit sa slots, ayaw nag-snacks, ayaw nag-inom anang soup drinks, ayaw nag-sigarilyo, ayaw nag-patad anang swertres, ayaw na sigigsugal anang manok or tungits or madyong, gikan aning adlawa hangtod inig Easter Sunday. Unya ang imong makulikta nga matigom nga budget nimo para anang imong gasto-gasto para malipay ka, tiguma tanan, ipalit og slat. Kana, mo transfigure ang imong naong hataga na ni San Vicente Ferrer og sa to? Daily abundant graces. Ha? Tisting eh. Kamong mga bata, siging duwa anang computer, ayaw na mugduwag computer hantod Easter Sunday. Nya kanang inyong budget anang pagsiging duwa sa computer, ihog nag-alkansiya, inig Easter Sunday, inyo nang ablihan, ipalit og slat, mo transfigure ang inyong naong, apil ng naong spare. Kani, kadaghan slats! Kadaghan slats! Happy Easter! Happy Easter! Padir, di ako'y gida, padir. Happy Easter, para ni slat. Ah, yahaya. Nga, luspan na kikag naong, makay wadyo ka mukaon. Nga nung, daku lagi kayo ni, ter, dako lagi kayo ni Dain. Siya, oh, ano luspad man ka? Siya, fasting. Nga, akong badzitanan, akong gitigo mo, na pader. Ay, salamat ha, iniglingis pare, wala ka diha, nakuya pa na. Hilugan na yun, maluwas unta ka. Di ba? Transfigure. Transfigure na yun. Oy, nanarabatay halin. Nitong-tong na taog, 7,000 slots ang atong halin. Yes! 7,000 na. Nga, 78,000 man to, 76 man to atong baligya. Nanatas mga 10% ang halin. Napay 90% nga palitonon. Siguro, di kong mahurot na Easter Sunday, basta mo ambit mo sa mga pag-antos ni Kristo, fasting and abstinence. Ana, no? Naot paunta. Manindog ta.